Patay ang 61 anyos nga babae humad gikawatan o gidunggab sa mismong panimalay niini sa Cotabato City. 20 anyos nga babaeng sospek gitabangan og dakop sa mga residente. Gideklarang dead on arrival sa ospital ang 61 anyos nga babae human napalgang nagkadugo sa mismong panimalay sa Barangay Rosary Heights 9, Cotabato City, banda alas 2:30 Martes sa hapon. Gidunggab day kini sa 20 anyos nga babaeng sospek. Sa investigasyon sa Cotabato City Police, dunay residente nga nakakita nga misulod ang sospek nga nakapurong sa balay sa biktima. Taud-taod na matikdang nagdali-dali kini og gawas ug nakapulang t-shirt na ug dunay dalang eco bag. Gumikan sa nahibulong ang residente nga nakakita. Gisuta nini ang sulod sa balay ug napalgan ang mga marka sa dugo sa salug. Hinungdan nga gigukod niini ang sospek ug nagpatabang sa mga silingan aron madakpan kini. Na-recover gikan sa mga sospek ang gisuot ining purong, nagkadugo nga kutsilyo, surgical gloves, gold nga singsing ug 12,000 pesos cash sa dala niining eco bag. Mag-atubang kini og kasong robbery with homicide. Ginakuhaan pa kini og pahayag lakip na ang kabanay sa biktima.